Pila ka dekada nagpabiling malinawon, bukid nun ang lalawig ang puno sa katahom. Natagong paraiso sa walog sa kabukiran, habagatan sa nasuday kapulong rehiyon. Bisag halos mi, tanan mag-uuma, malipayon mi, kauban na mong pamilya. Gipatig babaw na mong paghigugma, aron kalinaw na asaw sa gusa. Among yutang natawhan, among yutang inahan, among gugma magpabilin bisag asa pa'y maabtan. Among giampingan sa daghan nga katuigan, kiniyutang kabilin sa among katigulangan. Abunda sa gasa sa kinaiyahan, nga nagtaga nagkabaskog sa katawhan. Mahigalaon ug maabi-abihon, kami taga bukid nun mga mapinanggaon.